Kung mupatay ka og ukok, daygon kanila. Pero kung mupatay gani ka og alibangbang o butterfly, daghan ang muingon nga daotan ka. Parehas ra ang gibuhat ang pagpatay sa usa ka insekto, apan lahi ang paghukom sa mga tawo. Nganuman, tungod kay ang usa giisip nga makalilisang ug ang usa giisip nga matahom. Delikado kini nga pamatasan, kay kung himuon nato nga basihan ang panagway sa tinuod nga kinaiya sa usa ka tawo, mausab ang atong pagtan-aw kung kinsa gyud sila. Kay sa katapusan, dili ang panagway ang basihan sa Dios, ang iyang gitan-aw ang anaa sa atong kasing-kasing. Kung kinsa man gani ka nga naminaw ani nga mensahe karon, dili ni random, ako nagatuo, giandam gyud ni sa Ginoo para nimo. So I want you to listen carefully. Ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka libro. Right now, base naa ka sa chapter nga dismayado kaayo ka, nga murag wala nay paglaom, sunod-sunod ang mga kasakit ug problema. Gusto lang nako ipahibaw nimo nga sama sa libro, it's just one chapter of your life, not the whole story. Musugot kag sa dili, some chapters will break you, hurt you, and drain you. Oo, daghang pagsulay karon, but it doesn't mean the story is over. Kinahanglan masabtan nimo nga kada pakli sa libro naa gyud nay purpose. Every chapter shapes the person you are becoming. That's why you should never close the book too soon. Kay wala ka kahibalo, basin sunod chapter, breakthrough na, kadaugan na, ug maangkon na gyud nimo ang tinuod nga kalinaw. Maong bangon, pamapaha ug padayon.